Welcome to Kalipay TV guys. Once again, napunta diri karon sa atong programa nga sa diin maka mahimamat tapod ta og mga isa napto ka amigo nga adugay na nato nga amigo gikan pa atong pagka baby. Alright. So, diri sa Kalipay TV guys, ang atong tagline is where laughter meets meaningful insight. So, nakatuon na ka, nalipay pa jud ka sa ato ang programa. O karon ang atong bisita, gikan pa ni siya sa layo nga lugar sa dikit sa Amerika. Mao nang gitawag nato nga Canada. Ang kaning Canada mo ni siya ang kaning lugar kung asa nimo makita ang dahon sa maple leaf. Tama ba? Maple leaves. Okay, o ang ilahang paboritong sports dito is kaning hockey. Okay, sa snow man na sila. So di na nato dugayon pa ang atong bisita karon, atong i-welcome si Michael Paragas. Kumusta Mike? Unsay balita diha? Salamat ang sus nahitabo na gyud akong pangandoy mga interview sa Kalipay TV. Dugay-dugay na kita nag-schedule. Tigid Mo lagi magtagbo. medyo lisod ang schedule kay Ah, lahi imong timing dira. Umaga dire lahi-lahi gabi itong diha. oras. Bitaw, bitaw. Ayos lang dire. Wag gyapon atong live. Padayon, paningkamot. Mm. Same, same. All right. So, karon Mike, tell us about a brief background sa imong experience o imong life gikan pa before ka naabot dira sa imong lugar karon. Mm. Okay, sige. Balik kababayan mi ni Lodi Albers. I know na kailam niya. So basically kababayan mi and nag-eskwela mi sa Davao City, although si Albers is nag-eskwela siya sa lain nga university. Of course ako sa Brokenshire ko na-graduate 2006, and after a while nursing day ko graduate, tag lima piso ang nursing atong time 2006. And Unsay 5 piso? 5 piso sa 1 peso, 5 ka nursing makuha. Ah. Anak ka, anak ka daghan na itong panahon na. Okay. Motong time nga ikaw na gani mag-volunteer, ikaw pag magbayad. Yeah, that was our era sa pag-nursing na Mm. mo sa una. Grabe no? So 2000, tong 2006, I don't know if may hinumduman ninyo itong scandal sa board exam sa nursing. That was 2006 as well. So that was the year na nag-graduate ko. Well, tungod Mm. sa kalisod mga trabaho, kana bitang pagkahuman nimo eskwela, tapos may diploma ka, tapos gikaluyan ta nakapasa tag board exam. Hindi ko sa June man tong scandal, December ko nakapasa. Kanang murag you feel like you're the center of the universe, ang bugiro kay na kay lisensya, but you don't know nga daghan day kay mo na there's a lot of fish in the sea. So Mm. nanitabo ato wag koy maland nga trabaho. So nagtrabaho ko ato sa 1 month, ang sweldo is 4,000. Kaya di lagi ko mag-volunteer. Taas gid kay kong ihi ba? Di Mm. ko volunteer sa mga third. So na taga ko sa gamay nga hospital, tapos sa 4,000, and then I found my way sa Manila, nag-apply and nagkuan pud ko ato, nagtudlo ko caregiving, tapos giawulan na ko tong trabaho kay magadto na kog Saudi. Di ko kabalo magkuan, maulaw ko mag-resign. Mas Mm. pili Diretso lang ka, na diretso lang. ka kuan wa na ka nagpakita. Kita di lang ako love letter sa mga students. Kamaayo nga maestro. And then, well, bago dito, later on, na storyan ko na ito mga opportunities. No? But after that, nag-Saudi ko 2 years ang kontrata, and then I stopped the contract, and ang bugiro pa kayo kung sa maning akong company. But then I ended up nibalik lang gihapon ko sa ilaha, same company. And then after a while, 2015 ni adto kog Abu Dhabi, which I diha naman sila Albert sa ato sa una, pero wala ko nagdaong nga kaadto ko diha. And of course na-meet na tika,
And 2017, we moved to Qatar until 2023. So, mo to akong resume. Mo to Mm, akong experience. ayos. So, basically, ang imong first job dito kay pagka-graduate nimo, ingon nimo wala man ka nag-volunteer, di ba? Kay naman Mm, po ko igagaw nga nurse pod. So, nagtrabaho sila sa hospital nga walay sweldo. So, mo na imong mm, ginaingon nga mm. volunteer. Oh, man siya itong mga mag-volunteer ka. Na yung mga mag-volunteer lang, wala kay bayaran. Napoy mag-volunteer nga ikaw pa'y mo bayad. Napoy mag-volunteer nga na kay allowance. Mao ba? Napoy dili ka volunteer pero yung sweldo lagi 4,000 sa kabulan. Ah, okay. Oo na siya mga panahon na. So, Yep. kato, mao to imong gisudlan katong imong training center, katong mga ato. Kato ikaw nagatudlo. Instead nga Dili nag-volunteer ka. dili nagtrabaho ko sa Marbel, Coronadal siya. It's known as Coronadal. Dito ko nag 4,000 pesos. Gamay to siya nga ospital. Ah, So di man okay. gyud magsakto, di man gyud siya magkuhan gyud, di gyud man ka mabuhi ato. Mabuhi ka pa atong panahon na 4,000, but then ay syempre pag nursing ka, naka-inculcate na sa mga abroad. So I went to Manila, nadugayan pud ko nakalakaw, so dito ko nagtudlo as a caregiver. Nagtudlo ko Mm, caregiver dito sa Manila na to siya. mm. Mo tong story. So basically, after graduation, nakatrabaho gyud ka sa imong field, diretso sa imong field. Mm-mm. Ang imong experience sa Mm-mm. field gyud nimo diretso siya. All Oo, right, thank pero you. saling pusa lang ta. Pero at least na kay natunan nato nga panahon, di ba? Oh yeah, yeah. Dagan. Dili siya about sa nursing kundi about life lessons. Mm. Matula na ko ato. Yep. All right. So, moto, nadunggan nato ang iyahang background sa Philippines. Kung giyon sa niya, unsa iyang course, nursing, tapos naabot siya sa UAE, hangtod Qatar, and then karon. Then, ang question nato, first question nato ron Mike is, why choose Canada? Na. Oh, gyud na ang kwan. Mo din kadaghanan yung kaingon nga pag-abot diri ba hala na scam man taming Canada. Well, sa ato especially sa Filipinos, 'di ba? Ang atong mindset when we look at the western countries, UK, Europe, America, Canada. Murag i-check ka nang para sa to, apog kanto lang gyud ko dito, kanang mutato gyud ko, or mabuhi gyud ko, or anything kita kag trabaho, dagkag kwan. So, um, actually, beforehand, 2013, nag-apply na gyud mi og immigrant status diri sa Canada. But then, na-scam lang pud mi sa visa consultancy ang katong mga nagapaadtog Canada, because during the marketing dali lang blah blah blah, then when it came to the point na mag-gather na kag mga documents, so sastang lisuda man di ay, so walay nahitabo ato. And then I don't know, just suddenly 2023 murag nag-ana mi nga testingan nato, pero lahi nga pathway na this time, student pathway si better half, si Mrs. And then syempre gihatag lang nato sa kuan sa taas, ano na mo to na nahitabo. When you say why Canada, siguro na impact pud ang mga ano tong mga madungga nato sa US about leftist ideologies and stuff, and mga kwan. So based lang po sa akong experience po, no, between the gap sa akong pag-abroad, nag-call center man ko, napansin po na ako sa Canadian versus Americans. Grabe yung kamangtas ang Americans pag sa call center status. Pero mga Canadian, tagsaragid na ko to sila madunggan, magsagit-sagit. No, and then hearsay ba. So anak ko murag nindot nga environment ang Canada. Isa to sa mga reasons why Canada. Yeah. Medyo subtle sila in that case. Mm. So, bali mo na introduce day ang Canada sa inyo through kaning mga seminar.
ingana kani mga orientation ingana. Oo, naka-appeal niya na mga orientation, ana. So, Kay uso man na sa una bitaw ko tunapa ko sa Pilipinas dito sa Davao na kani mga mag-invite nga kaning dito sa SMX sila mag-invite kay mm, mag-orientation lagi sa kaning pa Canada or pa New Zealand mga ingana. Tapos na sila oo, murag package nga bayaran nimo let's say murag yes. 150,000 baron ana kada isa. Oo, Tapos naday mo salo sa imuha pag abot nimo sa Canada. Ingana ba na? oo. Oh, ingana. Mao na siyang isa sa mga nakaintay sa mga mag-Canada, Canada ko. Pero Ayaw kayo kung mga boto na unaon day marketing. lisod day ang documentation ana. Lisod ang documentation. Ang pinaka-easy way ato sa una, the same thing giingon nila is student, but then that time, dako kayong kinahanglan nimo sa student, dako kay kwarta. So, mas barato ang immigrant. So, kung ikaw naagi kay aim or naagi kay desire nga makaadto, mukuan ka nga, sige diri na lang ko sa immigrant kay barato. But Mm. then, ang documentation, lisod kayo i-gather. So, yeah, same thing sa imong ginaingon. Yan na, maayo kayo sa marketing stuff na. Tapos, in reality, dahil pagkuan, lisod kayo. Sa bagay Kayo sa day, business man pud na oh, nila. So oh, paningkamutan gyud marketing nila nga stuff. mga kuan. Ingana. Oh, oh. So Di man pila po na ko makaingon mm, nga, hmm, sorry, go. di man po ko makaingon nga bad sila kay um, lain-lain mo good experience ay mga nag-immigrant status nga dali ra mo pud nakalakaw gyud mo, di ba? So case to case basis lang gyapon gyud. Mm, mao. So pila na mo ka kuan dira Mike? Pila unsa na mo kadugayon dira sa Canada? Uh, we came here 2023 December. So pila na? 9 months na kung tutuso 9 months na ni. September is 9, yeah. Oo, Mm. 9 months. So far sa 9 months so good. So good yun, so good zero. So far, so good zero. Pero based sa imong gisulti Ah, ang experience nimo sa mga Canadians mga maayo gud sila no, kind people mayana. oo, Soft-hearted. kadaghanan gid sa ila magsakit lagi imong liog lagi og imong kilay lagi sige ana-ana og duko kay even strangers ano mga makasugat nimo sa kuan kalsada or wherever mo tanong gyud sila mo how are you gyud sila sa imo mo smile ana pag mag-meet ang inyong eye pag Mm. smile gyud na sila ana most of them dili ta mag-stereotype pero based sa akong experience most of them good man gyud sila tando gyud na sila. Uy, sa dito magpadayon salamat sa mag-ang nakaabot gyud diri sa kuan ang mag-ang ba ang Kalipay TV. Klaro lang Scott State no pero ayos Balik, yun yung mag baliktad ninyo man lagi kaabot. ang kuan. Baliktad man yung color ana. Inverted ang color. Oh, white and black sa Okay, padala na mo ang Kalipay TV dito sa Yaha. kita Kalipay mas TV mag. yaw Ma, TV Kalipay TV. Ah, go ipadala ahead. na Sorry sa magpadala mi og actual nga kuan mag diha Mike pag kuan. Pag naay mo ana dira ipadala na mo. Karon Mike, unsa man excited imong kay kuan? Unsa man ang imong current role or trabaho diha sa Canada? One na siyang interesting. Personal support worker. Okay. Most likely kung kadungog na mo ng caregiver, murag siya gihapon ingana. But then murag ang kinalahian sa caregiver usually ang caregiver is stay in. Personal support work kami is like sa kuha is a community based so nag-drive me around sa community kung kinsa man among client matagbalay nila wala sila nagstay sa mga home bitaw kanang mga nursing home nagstay sila sa ilang mga balay nila tapos moadto mi didto for an hour to give them care
paliguan or prepare nimo food. Tapos after an hour, balhin na pud kag isa nga kliyente nimo sa sunod. So yeah, muna akong full-time. Akong part-time pod is direct support worker, which is ang among suportahan na pod is mga persons with I don't know if accepted pa ba ron nga ingon nilang disability or challenges magud na usually akong gusto gamiton diha nga term. So may mga mental challenge sila mga anak. So mo na siya akong part-time. Yeah. So mo na siya ang nabuhat na po diri ron. Mm. So katong imong trabaho kaning personal sa to personal Support worker. Yep. katong full-time nimo personal support worker. Yep. So Oo. magpakaon ka. So ang ilang pagkaon naka-ready na siya tapos ikaw na lang magpakaon. Ana. Yeah, dili O sa nila nawag sila na mga siya ikuan sa tigulang, mga mm, yep, most of tigulang. them are kayang population sa Canada aging. Tungod bangod sa western mindset po, usually napansin ako diri ang mga young people wala sa una nila mag-anak. So ang bali ang naitabo ko itong mga old Canadians nag-age na gyud sila ba. So mo nang in kayo kusog kayo ron ang caregiving ang personal support worker kay nag-aging ilang population bitaw. So mga tigulang sila, most of them are tigulang yun, seniors or Mm. ang iba wala mga nag-senior pero may mga challenge sa health Pero na sila sa ilang ang balay. ang naga kuan na sa ilaha, let's say ang nag-hire sa inyo ha is ang murag agency or gobyerno or sila mismo nag-hire sa inyo ha? Bali na case to case pa pero sa akong part na may company tapos ang company is contractor sa gobyerno. So bali itong mga gibayad nila nga tax all throughout their life, working life nila. So karon ginarip nila ang benefit ato. So ang government ang nagabayad sa among company para mag-alaga sa ilaha. So basically murag free sa ilaha ron, virtually free. Yeah, but then they paid for it sa tax nila sa una pa. Kay grabe gyud ang tax din. Pagikan kag Middle East mabungog gyud kag tax din. Grabe. Ayos na ilang government no kay murag na sila social service para sa kaning para kung matigulang ka na mo asikasuhon ka sa gobyerno. Ano no? Yep. Mm. So apil sa Mauna ilang siya nga program bantog ra dako siguro ilang tax kay na sila ay mga programa para sa imuhag gyapon kaugalingon personally oo. kaning bisan pag dili katabangan sa imong mga relative anak. Oo. Basta mag-qualify ka sa qualifications nila tapos bali naiingani nga benefit. Of course na pud sila ka ng Canadian pension sa government pud na siya. So mo na siya tapos ang health care nila there is free the same as diha sa tua sa Middle East free gyapon siya. So mo na yung gitabayaran nila sa tax, of course yung mga infrastructure mga tanan ng mga kuan. So yeah, mo nang murag kung although sila nagareklamo po sa kadako ng tax pero kung kita like okay bayad kita nimo murag okay lang sa imo bayad tax kay mubalik man gyud siya in the long run po. So, buhi pa naman ka. Mm. So nasulod ka ana nga trabaho Mike tungod sa imuhang mga documents or sa imuhang set na kaning certificate nimo nga gigunitan which is in line sa medical or nursing, di ba? Mao po din yung gisubmit Oo na pag-apply ninyo. diri sa trabaho mani o kuan lang gyud siya. Mo nang maingon ako nga tanan bitaw in life kung asa man karon ka nang murag magsumpay-sumpay na siya ba. Nga wala gyud ko sabot sa unang nursing pud lagi ko. Yeah. Kung tanaw nimo akong career bitaw derailed kay siya sa nursing. But later on, to pag-abot ako diri, naglisod ko pangitag trabaho sa field nga gipili nako which is health and safety. Tapos niabot lang ning opportunity. Tapos tsambar pod kayo kay um, usually mangayo sila certificate na PSW ka nag-eskwela ka but then ang isa pod
if nursing graduate ka internationally like sa lain nasod, pwede ka mag-work as PSW. So, nung maingon po na ako nga, okay, murag, purpose po ko itong akong kurso sa una. So, yes, tama ka diha. Documents akong gisubmit is, syempre, itong akong diploma in records in nursing. Mm. Kay balik ta gamay dito sa dito sa before mo nag-atuog Canada. So, ang Mm. inyong gisubmit nga mga documents dito sa immigration is ang apil na ang imuhang credential sa nursing, tama? Og imuhang katong experience nimo sa Qatar og diri sa Abu Dhabi. Yeah, pero ang pinaka-primary man good kay student pathway man mino. Ang primary applicant man si Mrs. si Better Half. So, Okay. iyahang mga documents could bali ani man gud na siya when during that time nga luag-luag pa sila. Pag ang isa gani pag magtiayon mo mag-asawa mo or partner mo or unsa ba diha, pag apply sa isa as student, automatic na siya nga pwede na niya applyan og open work permit ang partner niya. So basically, nag-submit lang pud kog mga documents nako, diploma and stuff, pero ang pinaka-primary gyud is si commander. So yeah, murag ingon ato gyapon, nag-submit lang gyapon ko pero murag dependent lang ko sa iya ha. So pero si Regel kuan siya. Nurse magyapon siya, di ba? Nag-student nurse gyapon siya diri. Mm. Pero karon nag-eskwela siya. Nag-eskwela pa siya. Funny lagi kayo ang story lagi kung kuan. Usay style Nag-eskwela sa pa siya. pag Yeah. eskwela diha kaning murag mag-eskwela kag isa ka course ana or something nga technical school or kaning eskwelahan gyud nga kaning university imong dapat eskwelahan diha. Oo. Bali, daghan man gud daghan mga schools po diri. Tapos daghan ka kurso pwede kuhawon actually diri. Labi pa during that time nga karon man gud naghigpit sila kay nag-influx, grabing influx ba. So, pero basically dagag university diri, dagag mga technical schools kung sa imong gusto nga kurso nga kuhaon. Okay ra gud basta ma-suffice nimo ang requirement nila at that time, which is kanang na kay mapakita nga source of income nimo nga makasupport nga kaya nimo mag-eskwela diri mga anak. So yeah, mo to. Mm. Pero as a ang inyong visa dira is student si Regel tapos ikaw iyahang murag beneficiary murag si tawag ana gi-sponsor Yeah, kaniya dependent. dependent. Dependent ko niya, pero open work permit ko. So, pwede ko Ah. magtrabaho bisan unsa, Mm. unlimited hours. Kaya ang student man good, limited na ang hours nila magtrabaho. For 1 week, 24 hours lang or 20 hours. Pero ang partner, which is the open work permit, limited ka. Pwede ka mag full time. So ibig sabihin kung magtiayon ang moadtog Canada tapos ang isa is mag-student, pwede manarbaho ang kapartner niya as full-time worker. Yes, yes, Mm. that's their program para makasupport ka sa student, ikaw as the partner magtrabaho ka full time para ma-support mo ang student. Kay kung So student lang limited ang oras, di niya kaya i-support gyud ang cost sa housing, transport, food, groceries, di makaya niya. ibig sabihin di So ay yeah. mas advantageous moadto og Canada ang magtiayon kaysa sa single when in terms of student permit. Tama. Yes. Yes, Kaysa tama kung gyud ko diha. single ka moadto og Canada, dapat moagi jud ka og migration process. Na mas okay siguro kaysa kung mag-student mo ka murag unrealistic kay labi pa sa panahon karon, like previously before mi nangadto diri unlimited during the pandemic, ang student pwede gyapon mag-work og unlimited hours, Mm. but after the
mo tong daghan kay nag-influx sa kwan sa student kay dali ra gyud kay makaadto diri pag student. And then napansin nila na daghan nag-crisis, daghan na kay tawo, daghan nagkuan ang job tawag diha ang unemployment rate nagasaka. So nagbutang na po sila cap para ma-ensure nila na ang nagaadto diri nga student is mag-eskwela gyud dili magsigig trabaho. Mm. So tama ka diha, So, mas advantage pag partner mo student ang isa mag open work permit. Pag single ka medyo lisod-lisod yun po yun. mm. So basically dili dai pwede dira ang tong pares ginabuhat nato sa Pilipinas ba kaning atik-atik lang nga eskwela yan ang narbaho di ay. So gina-monitor gid nila inyohang school credential, inyong school record ana. Well, before that, unlimited man gyud. So ang nahitabo ang mga nag-adto diri giagi lang nila para student pero actually ang tuyo nila nag-eskwela. Kunya mo yung trabaho sila grabe mo trabaho pag abot sa eskwela absent or tulog. Kunya napansin sa gobyerno nga murag lahi ang kwan ba. Kunya nag-domino effect naman na nga tungod kay daghan ta nga to diri especially Asians kita of course Indians and Pakistanis. Grabe mga ikaw narabaho. Nawad anong trabaho ron ang ban ng mga lokal. So murag napansin sa kung nga nagataas ang unemployment rate ng mga anak. So mao na siya. So gi-control na nila ang kuan. Maayo man pod gyapon Control nila. dapat na nakasubay pod gyud ang kita ba nga mga kay dayuhan man pod nakasubay pod sa mga proper process ba. Balaod. Oo. Ana. So, daghan jud dag natun-an ana ba. Daghan kog natun-an may karon pa jud ko nakahibalo nga ingana day ng mga patakaran dira. Abi na ko sa una manggod basta kay maka-provide lang kag document, maka-provide lang ka og kwarta, imong passport, nya makakuan na ka og visa, okay na pag-abot dira, dali ra. So ingana di ay. So kinahanglan pa pud ka mga apply og trabaho. Ay, oo. Oo. Mao po na una-una presta sa una kanang naging di ba pag Canada, US sa una daw sa unang panahon pero nanganaghan ang tao tapos yung mga inflation mga di ba mga daghan mga nag-close nga companies di na pud basta-basta 2 months ko usa nakakitag trabaho diri oy. Ay mo ba? Yeah, oo. Tapos kung adto mo diri ayaw mo adto winter. Kaya ang winter diri mura ra nag-Ramadan diya sa Middle East, walay hiring. Mm. Dili lang ang mga dahon ang mag-freeze pati ang hiring naga-freeze. Dili lang ang lake ang naga-freeze diri. Mm. So sa pag-anhan ninyo sa Canada, Mike, unsa inyong mga initial struggles? Ay, okay. Labi pag gikan sa kani mga taga Middle East. Gikan ta sa Middle East, cheap kayo diha. Cheap kayo ang mga palitunon, wala kay tax. Tapos syempre dira nanatay work ba, di ba? Diri gyud nag-start gyud ni zero ang naglampaso gyud ko from head of department sa Qatar ang lampaso gyud ko kay for the longest time not longest time but for 2 months wala gyud kay trabaho nagsige kawas ang kwarta kay nagsugod na mag-eskwela tapos ikaw magsige pangitag trabaho ang renta nimo sa balay ang metro nimo nagadagan ba wala nagasulod kilisod kay mangitag kwan grabe gyud stress kayo sa utok. Tama ba ni pag di na mag-doubt na ka magsulod ng doubt tapos question ka tama ba gyud nga desisyon so what if di ko kakita trabaho sa inay tabo makita nimo imong savings dako-dako man gyud mig na save sa Middle East pero makita gyud nimo nga deplete gyud ba so muna siyang isa gyud ang stress tapos ang isa ang employment nag katong time man na appreciate yun nako to no in a week maglampaso ko 6-story nga building 3-story di ay duha ka buok nga hallway tapos $18 per hour pero kaning 6 story siya kay 3 ang kontrata lang na humanon ako na siya sa 3 hours
Nya kay tungod kay wala gyud kasulod, sige patulan nimo so makapasulod kog mga pila to 18 times imo $100 in a week. Lipay na kay kwarto ba? Appreciate yun nimo ang sulod sa kwarta kay grabe gid mo na mga struggles diri. Lampaso gid lampaso gid kog kwan salud. So ni back to zero Pero gid ka pag ana nimo. back to zero. May pagtaas-taas gid imong pride diri di. Pero ano dili pwede. Pagtaas imong pride adto ka diri as kanang kwan na gyud working visa nga kumbaga dira pa lang na nakay Mm. sureball nga work diri ba. Pero kung kanang nagita pa kag work diri taas-taas imong ihi ay no, hinlat like. So swerte kay tong gikan sa mga Middle East or sa laing countries nga kaning gi-hire sila diri sa mga kumpanya diha, di ba? So swerte na sila kay Oo. nakadirect na sila og kuan ba. Hmm. Pag abot nimo wala na kay trabaho. Di Mm. na ka maguna-una mo nang kwan diri kanang mo nang advantage sa ilaha ka mga na-hire Mm. hire dati. So ang sa imuhang sa likod sa imuhang mga struggles dira Mike, unsa may mga success or mga milestones, mga imuha nang na-experience sa sulod sa 9 months dira. Ah, ah, sa akong years of existence no dili lang sa 9 months napasalamat mo pugid ko sa mga trabaho na akong nabuhat pero dili gid ko sa trabaho nga ni nalipay gud promise dili gid sa dako kayo nga sweldo pero lipay ko ba kay ngano wala kay pressure nya lami kayo siguro mao nang reason pod nga nung na nursing ko nga sa una di ko kasabot pero siguro kanang mag-alaga bitaw not everyone can care not everyone can maghugas og lubot or mag-serve sa other people dili dili tanan makaingana ah so kani nga trabaho mo wala ko stress unlike tong ako sa Qatar ito alis so grabe stress ato sa kanang kwan lagi ka magsugo-sugo lagi ka pero grabe po yung responsibility so wala siya isa nako na kwan diri nga ang isa ka milestone is happy day mag-care sa mga elderly bisan di nimo kaano-ano and then the other thing is nindot day pag wala gyud ka kay ma-appreciate gyud nimo kung sa man kagamay ang mga bagay-bagay di mga butang diha like unsa man kagamay nga kwarta mo sulod ma-appreciate gyud nimo ang iyang value bitaw and nindot pud ka nang kuan ka mabutang ka sa test kay ma-realize nimo nga tanan mga nahitabo sa imo sa una will serve their purpose sa kung unsa man imong kuan karon ka nagkahimtang karon pero marag ginaingon kay nila nga full circle ba it will come full circle bitaw magsumpay-sumpay ma-realize nimo okay mo din and afterwards so far lisod magsugod pero pag nakasugod na ka murag pares kani dapat kaning akong part-time ika-third na nako ni siya nga trabaho murag dali na lang ka mag-apply ba una siya mga milestone plus sa unsa pa ba appreciate nimo ang kuha sa kagikan labi kung Middle East kagikan ma-appreciate nimo ang Middle East Middle East So basically oo ang sa ang kwan Canada DI is a place of pondering or place of kaning self-realization nga kung asa ka imong experience before ma-compare nimo karon nga na and then sa imong experience bali na appreciate jud nimo ang imong kung unsa ka karon, kagian di ba? Nga na. And then oo na oo feel pod di ka Mike katong imong ingon nga kaning murag dalipay ka sa imong trabaho. Ana kay murag bag naka-build pod siguro kag relationship sa imong mga clients or mga customer nimo ana. Ama dili relationship nga kaning kuan ha. Kaning sugar maka-interact ka mommy sa sugar ilaha ba daddy ana. Murag kaning oo lahi magud ang feeling kana bitang ma-appreciate pug ka sa imong gig serbisyuhan ana mm. ana. Oo dili kung maguna na ta sa point sa life nga murag dili na all about money bitaw imong ginabuhat. I don't know to everybody kung nag-apply ba na pero para sa ko
plastic po siguro kung maingon nga okay ra ko mo trabaho libre no. Pero what I mean to say is kanang it's not all about the money. Lami kaysa sa feeling yes and you are right kanang daghan kog mga email gikan sa akong supervisor and mga appreciation as well as sa mga client nato kay genuine man gud ang atong labi mga Filipino, most of the Filipinos kay naa naman gud sa atong culture. Lahi man gud sila culture po diri ang lahi po gud lahi po ang Filipino kay kita gyud manigulang atong mga ginikanan sa balay man ato magpuyo. Sila diri kay biyaan man sila, Mm. biyaan sila sa ilang mga isa lang sila sa balay nya di sila kalakaw na ana gud. So kita nga Filipino murag likas sa atong culture bitaw mag-care. Mm. So malipay gud sila. Dili man ko nagahinambog pero like kapila na gud ko kulang na lang butangan kog medal sa akong supervisor ba kay tanan gud na akong mga kliyente gyud. It's because I think na gyud sa atong blood as Filipinos nga caring gud kay ta. Kaning kuan bitaw sa imong experience dira sa Canada, Mike, unsa may mga memorable sa so far sa sulod sa 9 months nimo no na experience dira, unsa may mga memorable moments nimo nga na experience diha? Snow, number one. Pero lami ra di ang snow sa kwan mera few days lang pag-abot ni mo diri kaning wow white Christmas 23 ba mini abot diri 24 so Ah, white sa Christmas December? no. December? Oo, oo. Ah. After 1 week ana moingon na kag kapuya is snow na pud. Mga slide kunya tugnaw gyud sa snow niya samok kay siya ba pagkuan tugnaw gyud siya gyud pag snow. Niagara. Uh, Isa sa mga Mm. memorable. Niagara din. Na siya dili din. Na siya Niagara. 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 Hapit sa Viagra. Niagara. So, Niagara. boundary man ang Niagara sa kuan New York ug sa Canada, di ba? Yep, New York and Canada. So, other side sa river, New York. So, ibig Tapos sabihin other side is na immigration Niagara. dito, in border. Oo. Oo. Na-bridge. Tapos, pagtabok nimo is US na. Oo. Mm. Na-immigration dito. Makalula gid Sa ng Niagara no kay murag dako kay siya ba nga murag falls. Unsa na dira ang source dako sa yun siya. tubig sa US o sa Canada? Or energy na ilang gina-produce dira? Gibutangan nila hydropower plant both na US side na Canada side na hydro. Oo. Di man siya Mm. nga source gyud sa tubig kay nindot na ilang underground na ilang tubig diri gud tungod kay daghan sila kahoy na Pero ang tubig nga so mapadulong sa Niagara gikan sa Canada. ah dili ko kay sure pero na river nga gikan pud sa US. Mm. Boundary man gyud siya gyud tunga sila daghan man. Unsa pa yung mga memorable ko Toronto diri? makano? Toronto, Canada? Dili, Ontario. Ah, Bali, ang Ontario. province is Ontario. Ang capital is Toronto. Mm. Ah, Part lang siya sa Ontario. Dako kay Ontario eh. Usa ka makagawa sa Ontario siguro. Pila ka hours nga drive? 18 hours yata nga drive. Usa ka makagawas sa Pero Ontario. ang language na gina-speak ninyo dira is English. Di ba na part sa English. Canada nga unsa to? Dutch, French. French. Oo. Mm. Dito sa Quebec. Yeah. Quebec. Yeah. Montreal. So unsa pa yung mga French. kuan? Unsa pa yung mga memorable experience mo dira? Memorable experience diri lami gud ang baka kay barato diha mahal kay diri. Gold kay Ngano baka. mahal man dira, di ba na yung mga daghang farm ang Canada? Ang bot lagi di kita ko masabtan nganong mahal kayo diri ang kuan ang baka. Mahal kayo ang pork, barato ang baka kahasta mahal na o yung chicken. Medyo. Pero kana siya isa ang beef memorable siya.
Isa po sa memorable tax. Hindi ko din malimtan. Memorable gina, hindi gina, hindi mo malimtan kay every time magsweldo ka, dako, mo wala sa mga tax. Mo ba? Let's say sa 1,000 dirhams. Oh. Pilay mapadulong sa tax ana. 13%. Dako-dako po gyud ay. Like, tapos 13% pag yun na sa tanan, 13% sa imong sweldo, tapos tanan imong paliton, 13% ana tax. So Tanan ibig imong paliton. ibig sabihin dili na net ang imong bayaran. So let's say mupalit ka og kaning Apple. Sa Apple nga tag 5, mo add up pa na sila og plus tax pa. Plus tax pa na siya. So, Ah. kanang imong makita, leave scam lagi kay kung makita ni ulo barutuhan o kanang kon $1 plus 13% siya sa di na siya $1. Ana di ay? 13% sa tanan-tanan. Mm. Kaya diri ang usually ang mga pagkaon diri wala may tax. Na sila yung mga Oo. tax diri sa mga services sa kaning para sa mga electronics na pud sila yung mga tax ana. Pero gamay 5% lang man diri ang tax. Mm. Oo. Dili So 13. memorable gyud kay Lahi siya. man siya. Oo. Ma-memorize gud siya ni memorable gud siya. Sige. Lahi man every province noon. Calgary is 5% yata. I mean Alberta. Kanang mga Calgary, Alberta province is 5%. British Columbia yata is 16%. So lahi po sila which province nila. So, Mm. mga memorable, memorable diri. Ang experience ng people looking forward sa ang spring. My goodness, ang beautiful kayong spring. Di ba after sa winter kay makita Mm. nimo murag pang horror ang mga picture kay ang mga Ah. kahoy dito kanang kalan. Mm. Horror kay dating niya black and white. Pag spring, ang mga sagbo ang naga-flower, nundot kayo Mao ba ba? yellow kayo. Yellow kayo ang mga sagbot sa gilid, yellow. Murag mga gamay nga daisy. Tapos na po Mm. yung mga sagbot na purple, na yung mga sagbot na pink. Nice kayo ang Mm. spring. Looking forward pa sa autumn kay first autumn naman eh. Pero nakakita na kog mga maple nga naga red o Mm. orange o yellow. Nice kayo sa tunawon. Pero ang kuan dira Mike, barato ra dira ang kaning maple tawag ni syrup. Maple syrup. Maple syrup. Oh. Oo. Depende sa brand. Kay diri pas kang mahalaman. Mura rag dates na to diha good sa Middle East nga na yung mga dates nga barato, na yung mga Mm. dates nga mahal. Mm. So, barato po sila. Ang Gikan maple yun syrup sa- diri kay nasa mga 30 ang katong pila lang to ka kuan murag 250 ml man yata to. Okay. Mahal kay siya. Mga- depende sa brand. Ang mura rag diri ang ginapirmi lang pud ako ginapalit nga brand diri kanang brand sa store bitaw sa ato pa SM bonus. Kana mo. Okay. Sa kadaghan Usa dira. po. Pero kung gyud siya kaning normal ra siya nga kaning produkto diha no kaning murag gyud siya permanente ba Oo. na. Oo, kay gikan na isa sa maple. Napoy maple syrup nga gikan sa birch tree. Ah, So, so oo, birch syrup. birch syrup. Pero murag halos parehas naman yata ng klase ng birch tree o maple no. O lahi gyud. Hmm. Diligay na ko siya ma-distinguish pa sa karon ang maple birch tree ang dahon ug ang sa pat mga kahoy nila diri murag pagtan-aw na ko sa ilang mga dahon bagay ko maple ra man dito na nagpananaw ng dahonan eh. Pare-pareho kuan ba? Pero na sila na-distinguish sila sa ilahang kanang ilang bark dito sa tree ng panit sa tree ba? Mm. Pwede pa kay ta kuan ana how ano tan-aw kay na may kuan na oak ang oak pud kay murag pareho pud og dahon sa kuan sa maple. Mm. So unsa nga part nabay part sa Canada nga kaning mas
taas ang init or pantay ra gyud sila og season tanang tibuok Canada? Dili na ko kamaingon pero so far sa akong experience diri sa Ontario nung init pud yun siya. Tawanan. As in kung init gid siya. Gibilin abot sig 30 degrees Celsius. Gibilin lagi na mo ang mga kwan ang among mga kanang summer clothes bitaw dala na Mm. ko mga kanang mga jogging pants pa. Sus kay pag abot sa summer di man day pud ka mabuhi basta-basta pag way aircon. Amo ba? Amo ra Grabe, po siya humid na Pilipinas ba? ang kainit niya kay nasa mga 30 man. Mag-anak po siya. Kaabot siya 30. Usually, average siguro mga 26, 25 pag sa pinaka-peak sa summer. Pero ang humid ba? It feels like 29, 30, ano Mm. bitaw. Makapasingot Di gyud. mo ka mabuhi. Singot yun. Pilit, magani pa lang sa lagkit kayo. Unsa nga mga bulan na Is, mag-fall ng summer? ah sa kan, April, April, May, June, July, August na. Taas-taas pa ang Tayo summer. yun eh. Di ba kuan mo na winter, spring, summer, or fall? And fall. All Oh. you got to do is call. Sa kanta na pala ko na siya nakuha. So, winter, gikan na siya og mga November, December. Mga November, mag-winter na siya. Ang winter, murag duha December, ka bulan or January, tulo ka bulan, Tapos, spring na yon. mga tulog. Tapos nag-spring. Lami-lami pa ng spring kay bugnaw pa na siya. Bugnaw pa na siya. Tapos nag-sugod nag-kwan. Pas lagi kayo ang Mm. kanang pag dahon ba, pag-kwan sa dahon, kanang magdako nga kahoy. Mm. Kano ko spasa ni nag-develop og dahon kay murag katong niaging adlaw kal upaw pa man kay ning Mm. bataan ni. Pero Tapos, paspas ra pod gyapon mo mga hulog, mga taktak ng dahon. di pa na ako makita karong fall pero Wala pa ka naka-fall. ah, wala pa ko na fall. Ma-experience pa nimo ang fall. Kaya kato makita bitaw ako sa YouTube kani bitang baga kay mga dahon nga nangahulog ilang ginahigdaan, kuan nila labay-labay. Pero so far samtang di ba nagatuig-tuig ako sa akong work niya. Nagay mga part nga especially kanang swampy gani magkuha na dahil tungod kay lahi na mga climate po doon. Pag magsigig ulan niya mapundo ang tubig sa soil diha na siya mag-red ng mga mga dahon. So na yung mga dahon, mga kahoy na nagapula, na nagayelo, nagakwan. Makita gid nimo evident gid kay nga nagahulog gid yung mga dahon po. Mm. Kuan na siya malaya na siya mo na siya. Mm. Kuan po gid kay diri ay dagan kay squirrel ang dagan kay raccoon. Mga chipmunk ana. Tuyok ra dira. Mga chipmunk. Tuyok ra dira bisan asa pati kanang gansa. Lami-lagi kay patutin. Bawal mamintik dira or maghunting sa kaning kuan, mga squirrel ana. Bawal. Bawal. Paligsan lang yun sila sa kalsada na anga-anga mo na sila sige tabok di mo magig pedestrian ba Mm. paligsan mo pero may nakakita ka ng patay sa mamatay sa mga skunk, raccoon, squirrel sa kalsada pero kanang ingnon nga ginapatay sa mga tao di nila patyon. Kay katong gina-follow bitaw nga vlogger gikan dira sa Maine dira sa Canada. Kuan, usay makabangga sila og bear. So mukaon gyud na sila bear diha. Kay ilamang ginaihaw, ilang ginakuan, kaon. Dito man na sa northern part ng mga bear good wala kayo diri ang diri naka-encounter ko nga motabok ang turtle, ang turkey, ang kanang geese, wild geese nila, ang mga goose nila nga sa park na mga squirrel, raccoon, bunny na pero kung kita wala mo bear diri dapit sa Ontario. Ambot ko sa ubang parts sa Ontario na pero diri dapit sa wala kayo. Pero Dito sa northern part dili ka makuan madakpon sa police or maka-fine kung makabangga ka or maka-damage ka nga dili tinuyuan.
there was once, wala ko kabalo sa exact law, pero there was once nga katong nagsugod-sugod ko mag-deliver o ay naka-deliver dahil kong food sa Uber ang kay wala pa'y trabaho. Mo ba? Na ako dito nag-deliver ko to first time na ko nakakita ko nga well di na ko nakita ang akto nga pagbangga sa pero nay police nya nay sakyanan nya nay deer naman tingin Mm. nabanggaan ambot kung kasuhan ka na kay namin mga signage yung deer crossing mga nana deer crossing may signage na turkey may signage na pagong Mm. mag-cross diha ang mga Okay ra area. siguro og pagong kay makita mo gyud nimong pagong nga kana hinay mo kay ng pagong ana. Mulaton yun Hinay mo. ka na sila. Nya kung deer kay pinakalit man nagtabok. Oh, kalit lang na sila tabok. Yeah. Wala gid ko hanggaan mo. Di mo po siguro nimo sala gid kay wild man Mao. sila. Wild deer man na sila. Pero na So, mga fence man na basta usually dira sa syudad di ba na kaning kuan. Talag sa on na gyud nang muanha ng mga wild animals gyud except sa mga squirrel. kwan siguro, so far sa akong nakita diri wala may fence. Yeah, lush pa gani kay vegetation pero siguro tungod sa experience po siguro sa mga kwan sa mga hayop. Mm. Chismisay po siguro sila, uy, ayaw mo kanto diha kay bisig kuan mo niya matintik. Di mo po sila mo kan tagsaragit po sila magawa sa mga kanang daghang tawo, mga Mm. highway. Mm. Pero nagay mga certain area na nagay signage, it means nga daghan gay incident nga moagi diha ang mga deer. Grabe Mm. man within the city, grabe gid ang mga forest pag bitaw Mm. ang mga kuan nila. Isa Baga bugid kayo. isa day sa akong gusto may bal-an dira may kaning hilig man gud ko og outdoor activities like fishing, Ah, mamintik ah, lagi sa Pilipinas kay mo man ay trabaho na ko ah, mamintik ana muntik. o magsugba-sugba sa gawas ana. So naay kaning dira sa inyong lugar na jud siya ay particular nga lugar nga kung pwede dira kung asa dira jud mo dapat maghimo anang activity like hunting, fishing ana. So naay specific nga lugar gyud or bisan asa pwede ka So far makahimo ana. So far sa hunting, wala pa ko nakita nga area diri nga na tao nagadalag mga rifle mag hunt. Mostly sa kwando na siya sa north or sa Calgary sa mga northern part. Pero ang fishing diri required gyud ka makakuha og license. Dapat may Mm. lisensya ka mag-fishing niya. Pwede ra ka bisan asa mag-fish good pero ang usual magud nila nga kuan karpa daw. Di man na sila mga og karpa. Ay mo ba? Nakar nakarpa ilang mga nga yung uban food fish pero usual mga kuan is mga carp kuha nila. Pang kuan lang sa ila, lingaw-lingaw. Bisan asa nga sapa, pwede ka magkuhan mag fish basta nakay kuan, nakay license na mag-fish. Mm. So, ang mga outdoor camping, kanang hiking sa mga trail, ang mga park nila kinindot na pag mga trail po pag agi-agi gyud kag mga lasang ba pero abi ni mo lasang gyud pero duol ra gyud pud gyud gani siya na mga balay pud gyud duol ra sa city gyud mura ra gyud siya lasang kay baga kayo mga kwan mga outdoor din yeah camping usually Pero pwede ka makakuan naingon na. sila Kunyari gusto lang ka mapag-isa. Let's say gusto ka mapag-isa mo to ka og kaning, 'di ba? Ang Canada man gyud kilala na sila environmentalist kaning di basta-basta nagaputulog mga kahoy ana. So ibig sabihin daghan jud dirag forestry sa bisan na sa syudad, 'di ba? Na mga daghang punuan. So pwede oo ka makabaktas-baktas lakaw-lakaw diha bisan asa. oo na trail yun na ibuhat nila para sa gusto mag-hiking. Ang safety man pod good follow lang ka sa trail gyud. Ayaw gyud gawas-gawas na naman ang trail. So adto kag trail ma-enjoy na nimo ang murag ka ng forest gyud kani pero nagi kay walking trail gyud nga kuan nga limpyo. Dili noon sementado pero limpyo siya. Mm. Ana oo. Usually kung kuan pod mag-inaway mi ni Mrs. Ang magkulakan sa kanito. So, Nindot kay dan murag jud siya ganing kuan ba murag limpyo ang hangin kaning makarelax ka ana ba. Isa pod siguro na siya sa mga
mga gusto atuan sa mga tawo gyud nga gikan sa mga Oo. taga Middle East, taga Pilipinas, Oo. di ba? Kuan, mura kag nasa pelikula lagi pag kuan pag maglakaw-lakaw ka sa trail. Mm. Ma-imagine mo na kanang naka sa trail bitaw. Mm. Nya diri nga side lasang na kay mainom duwa yung si Rambo ba. Hindi mo asa gyud siya nga lasang bitaw. Di ba sa Rambo tong Ramboan ba to? Pero day tapad ra sa trail kay grabe gyud ang kahoy dira, grabe gyud Mm. mga dahon, mura gyud kuan. Nya, oo, nindot gyud siya pod. Labi pa siguro sa fall. Labi siguro kayo. Basta Mm. lagi pag ato na ko diri mura ko kuan feeling na ko artista Mm. kay kita nim sa movie ba. Okay, ano ra din siya. Pag ana ninyo Mike na nakakita dahin mo og Filipino community nga nag-amo ma sa inyo ha. Um, pag anhi na mo kay dili pa dayon-dayon pero kuan man gyud ko baga-baga itag nawong storya gyud Pilipino nga kita kong Pilipino. Ah. May namigo gyud ko. Manya, isa sa mga una na ko na-meet is taga Qatar po sila. Na-meet na ko Mm. siya sa dito sa pagkuha ng driver's license. Tapos katong ginalampasuhan ako, ato sila Filipino po to sila mag-asawa. Ah, pero so far, community, wala kay nag-join ng community pa. Kay medyo Mm. parang ermitanyo, sabi ko, pananaw ron sa buhay, bitaw. Mm. Gusto na ko nag-sulo-sulo ba. Nabanggit nimo ang driver's license Mike ba? So ang driver's Ah, license diri acceptable dira. pag nag-visit ka, Mm. yes. So, kintahay UAE holder ka, dala lang yung license or kuha lang po certification nila. Pwede ka mag-drive diri. Mm. Oo, pero once na na kintahay nakatrabaho ka, makuha na siya ma-invalid na yung license. Kinahanglan na yung kuha license diri. Oo. Unsa man Pero mag-driving kung school visit na pod lang, ka? okay. Bali, i-present ni mo. Well, sa tanan mga namutan-aw diri nga taga Middle East moadto diri usa moadto diri pagkuha mo certification sa traffic department. Tapos pagadto I'm talking about Ontario. Okay, lahi-lahi man sila style ko pero sa Ontario dalo ni mo imong credentials tapos ingnon nila kung pwede na ka mag kay na may G1 which is murag student sa atua tapos G2 which is non-pro murag non-pro sa atua and G which is murag pro sa ato pero limited lang ka sa certain kilograms sa sakyanan. So either mag G2 ka or mag-G ka kung driver na gid ka. Pero moagi gyud kag G1 diha mag-exam lang ka na ay hingnan kanila okay pwede na ka mag-driving test. Pag sa akong part kay na credit na nila so direct G ko gipa-drive lang ko diretso sa expressway. Tapos kurog-kurog atong itlog. Sige, basta berata kay Pero kinahanglan. almost the same naman ang traffic rules dira og sa UAE, di ba? Um, I would Or say sa na Middle ang East? isa sa mga medyo ano sila diri, mga butan ng driver diri, giver kay sila kadaghanan mo give ba, Mm. ana sila. Ah, like merging, katong mga merging god, di ba usually sa Middle East ang mag-merge, ang mag-giveaway sa main, Mm. diri kay kintahay mag-merge ka, medyo mag-give gyud tong nasa main sa imuha kay ang ilang principle is mahutdan naman kag linya, Ah. mahurot naman imong lane. Mm. So tagaan ka na nila nga makasulog ka. Ana, example lang siya. Kay diri apson man gyud nimo ang speed sa main. Yes, Ana. pero ana po ilang rule. Apso nimo ang speed sa main usa ka mag-merge. Ah. Pero pag in time nga kita siya naka kwanto naka let's say naka 100 po siya niya ikaw naka 90 kang abot Mm. mo most Amo. most likely most of the time tagaan ka niya kwan higayon nga makasulod either Mm. mag-change siya lane or mag-slow down siya para sa imo. Mm. Labi pag makita niya nga pahurot na imong lane Mm. para sa akong sakyanan kay mura man makalibang og kwan
makalibang og City. makalibang sa oil pag natan ginako so mahurot ng linya di pa ko kaabot og kuan Mm. more than the ano Ya, sa tagaan usually tagaan nila dira sa highway dira daghan biag mga truck, di ba? Katong mga kuan ba? ay grabe Tong oo trailer. lagi dugay na bitaw ko naga-drive bitaw diha sa kuan no sa Qatar no pero pag abot diri sa expressway diri ba magkurog gyapon akong itlog akong tindog akong Mm. tingkoy sa kakulba ang mga truck uy Tagas mo kay usually mga mo sa trailer to diha. dira sa Middle East lagi sa to ang sa Middle East usually naalang sila sa outer lane bitaw Mm. sila sa pinaka-right bitaw diri kay makaabot sila tag 2 lanes 3 lanes nya dili ba kayo atong expressway diha sa kung kay pila ka lanes mo gyud Mm. diri kay 4 lanes so 5 so pag nagsama occupy lang duha ka lane o tulo ka lane ya pas-pas ba dagan pud Mm. mo na siya ang kwan sa driving mo na akong experience. Ya, sa sulod sa 9 months nimo dira, Mike, how did you overcome your homesickness? Or maapektuhan ba baka sa homesickness? Murag di naman ka ma-homesick, oy. Kubal-kubal kita ba pero syempre homesick na kayo mga bata dili na ang I don't know if I could categorize it as homesickness ang akong ma-miss gyud ang kasimplihon sa life sa Pilipinas. Simple kayo, murag easy kayo. Mao na akong ma-miss. Um, babala or warning rabod sa mga naga-dream og kuan bitaw diri no. Halimbawa, let's say Canada. Kuan gyud siya kanang work gyud siya gyud nga type sa life pod. Mao nang isa ka reason nga mga tigulang biyaan sa mga anak kay dili pod ma-afford sa anak na magsigig alaga sa ilang mga katiguangan kay mag-domino effect magud na siya good maglalim ka kung wala kay income di ka kabayad og insurance nimo sa sakyanan pag wala insurance nimo sa sakyanan di ka dagan sa highway siyempre pag wala kay sakyanan lisod na pud kag trabaho kay medyo lagyo kay kung may kwanto mo kay tungod sa kadako sa area so mao na akong ginaingon nga dili na siya homesickness pero ang mamiss na akong kasimplihon sa life sa Philippines mao na akong na-miss gyud nga mao nagpermi ko sa akong mga vlog ni ko nga kanang i-appreciate mo kung sa naaka o kung simplicity mga practicality kay Mm. complicated po gyud siya ang life gyud diri po oo work gyud ka Mm. di ka mag-work ang gutom gyud ka Unsa may mga kuan, mga skills nga na develop na nimo sa karon, Mike? kalon may pangatik skills kasi pangatik dati ati ko nagyud ko pero kuya gyud ko magkuan ron sige nag-term na to ana subset Jamming. sige na dili na apa isa ka na sa mga bayot bitaw Mo kuan. kanang murag jamming Ah, mo mama ba? millet millet ba mag-millet kuya kay mag-millet bay kay kapila na ko na may gay mga tao nga which you could not blame them it's their culture na yung mga Canadian especially female na kuan na mga tigulang old school ba Mm. isi ganahan nga mag-take care sila mga meal kasi siyempre kuanan ba nimo banyusan na nimo sila pero kapila na gyud ko anak nga sa una gani magkuan sila magkanang dili sila ganahan pero pila na ko anak nga pagka last di na nila gusto nga mawala ko sa ilaha nagkukuyaw siguro ko mga tik siguro kung magkuan kaning mga kliyente so wala siya isa sa mga life skill you need to learn how to communicate Mm. tapos kuan lang um, diri pod na kuan ako ang kuan siguro patience pod o kuan kanang uh, well sa una pa man pod dili man ta perfect pero sa una pod nga try pod ta mahimong kind good in everything that you do ano siya mga life skills kindness lisod ba na siya kuhaon kindness labi pag diha sa Middle East kay murag Mm. di ba grabe mga intense mga tao di ba usually intense kayo ba gamay ko ano
Sure na. So, na mga life skills na kuha na to. Well, of course, nakita niyo sa bagong video, gupit-gupit. Oh. Dugay na ako, sige na buhat. Ako na nagagupit sa kong buhok kay Amo ba di sugod ay? natin pag Abi na ko kapag pang pandemic. for the vlog purpose ra gyud to. So ikaw gyud ay Dili, so, nagatupi sa imong buhok. sugod pa na pandemic, ako og sa akong mga anak, ako na yung tupi-tupi sila. Every time na chance mo tupi, tupi. Mag-ayo-ayog sa kinan, Mm. kana kay hastang mahala po diri magkuanoy. Ang bulkit diri ang $50. Bulkit? May pag magnegosyo kag bulkitanan niya, Mike. Gani, ang bulkit gani ko. Katong ta akong ikuan tong naggupit ko ato. Kaya kita ko nga murag naghumok ang tire. Mo to una na ko video-video. Sige, ko tuyok sa tire. Di mo yun ako makita ang buslot yun. Ako discussing yung vloga ni Maniglaro. $50. Kano kitang pare sa Pilipinas nga saksakan unya i-kuan sa sulod iliha ba sa Mm. sulod kaning isil $50 ang bulkit grabe hala. Mahala no. Wala siya kung mga gina-practice rin mag-ayog-ayog sa kanya mga spark plugs mga simple lang. Yeah, Pero allowed ang kuan, life let's skills. say, di ba duha man ka type sa visa dira PR, permanent o kaning work permit, tama? Tama ba kung kuan perspective? um, bali ang PR mangguna siya is padulong na kana o citizenship. Ah, okay. So, oo, if para sa mo student, si open work permit, student permit, di ba? Student visa. Mm. Mag-istorya lang ta about sa amo ang kuan experience kay mas nakabalo ko gamay. So after ana makagraduate ang student, mag-gain na siya experience which is postgraduate work permit. Tapos while na amo diha mag-garner na mo mga points, experience, mga hours of work, English test or whatever para maka-apply ka for permanent residency. Mm. So pag permanent residency na ka, mura ra hapon ka, almost citizen na gihapon ka sa mga inyong mga benefits like yung mga naman yung mga pwede na ka mag-loan para kung gusto ka mag-eskwela o lain. Gusto mag-eskwela paramedic, gusto ka mag-eskwela mechanic, Mm. ka-loan na ka ana. Pero pag open work permit, wala gid kay kuan pa kay rights sa mga ingana. So, mo na siya. Tagabot ni mo PR, mag-garner na pud kag mga application, citizenship lang sunod. Mm. Unsa man nga So, category diha ang pwede ka maka-own og business or maka-run ka og business dira or establishment? permanent, so, sa akong pagkabalo, permanent resident pwede na. No, kakuha na kag, makakuha na kag business pag permanent resident. Mm. Mao siguro lang nindot i-goal dira Mike no. Ay, business ba? Tricycle ana good sa. Oo. Toda, Sikat, toda, sikat, toda. sikat. Tuda, tuda, tuda max. Yun ang mga tirada, kuan, bulkit, Mm. kanang talipapa. Kay Ano murag mga, kadugayan dira Mike ba makakuha jud ka ganing kay na ko'y nakita pud nga mga Pilipino pod amot sa US ba or sa Canada nga na sila kaning murag tindahan bitaw nga mura ra siya mobile tindahan. Yan maligya sila burger, na maligya sila og kaning mga chicken ana. lumpia. Murag sa, kwanto murag sa US to. Mm. Lumpia. Ang nakita na ko diri is katong gi-vlog sa isa ka Indian nga Filipino karinderya. Mm. Oo, mo to nakita na ko diri. Mm. Usually food yung ilang kwanto. Pero wala siya nindot. Isa po mga nindot yung nursing home. Mm. Nursing home. Ayos. Business. Yep. Pag dili po basta-basta siguro. Kaya murag kung ako kapital diri. Mm. Mahal. Mura po UAE nga daghan kay mga certification, mga permits bitaw. Mm. Mag-ana ba? Food handling, food safety, kung about sa food. Mm. Because of course. Di pala sa Pilipinas ba nga gatas.
Mo comply ra ka og kaning mga food safety pag nanay ni sakit ang tiyan. Oo, pagka nang nakasakit og mga 30 ka buok, suka kalibang, Kanang naki parang MJS na ka, exempted dira ka. pa ka mo comply. Mga tulfo na comply na ka na, o tulfo na ka, tulfo court. Sa imo as an OFW Mike ba? Dagad taas na jud kay kag experience gikan pa sa Abu Dhabi, Qatar. Ay from Philippines to Abu Dhabi man ka then Qatar, di ba? No, tigulang mga bita na yung kasagutan. Sa imo experience as an OFW from 2016 to 2024, unsa may ma-advise nimo sa ato ang mga kapwa Filipino both sa nga nasa Philippines ug mga existing OFWs na, unsay ma-advise nimo sa ilaha if they are planning to go to Canada? Oh. Okay, sige. Gamay correction, 2008 pa lang, OFW na bita. Ay mo ba? So, 2008 asa ka? Ay Abu Dhabi? Saudi. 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 Okay. All right. Hmm. Okay. Kuan lang. Pag mag-adto mo Canada, make sure gid nga kuan. Mag-research sa mo kung sa imong kinahanglan mag na kay goal setting, basic na goal setting. Unsa nga pathway imong sudlon? Magsulod ba ka sa student pathway, magsulod ba ka sa immigrant pathway, o sabay pathway diha, di ba? Skilled worker, whatever. The next thing is uh, mag-research yun ka unya. The next thing is finances. Labi pa kung adto ka as tapos mangita pa kag work, di yun siya lalim. Ayaw gyud mo tuo anang kaning show money ade wag dili gyud na show money by kay money gyud yung kinahanglan. Mm. Ayaw gyud tuo anang mga show money nga na. So usually magiginabuhat na to mag show money tapos kuhaon na pud sa inyong account, di ba? Pero dili kinahanglan gyud na mo siya money diri labi pa pag sa student pathway ka, which is the easiest way previously. I don't know now how, pero medyo so kinahanglan gyud mo kwarta. And then ang next is be prepared mentally kay ayaw ayaw tuo anang mga notion nato nga kanang basta maka-upload lang ko kanang dali na kay kinabuhi dili gyud siya dali, kabalo magkaana sa UAE, di ba? Magsugod ta na sa UAE. So dapat prepared ka mentally and emotionally sa imong mga, of course, physical kay kapital ba nga tong lawas. So muna siya imong mga kinahanglan i-prepare. So first is your knowledge and research kung asa ka padulong, then of course financial, and of course your mental and emotional. Of course apilin ng spiritual kung gusto niyo apilan ng spiritual kay mauna yun ang mga importante nga bitang para mag-survive. Tapos do not expect bed of roses kay labi pa sa panahon karon either US or UK or Canada, pagtanaw mo news dili gid siya na lalim ang bisan sila nga mga lokal nagareklamo na gid sa status sa sa life sa ilahang mga nasod. So mo na humingon sa itong mga gusto may plan mag OFW. Hmm. Salamat yan. So di gyud ay siya lalim, no? Sama ra pod siguro sa atong experience sa atong pag-abroad kaniadto pa Saudi or sa UAE. Same lang ang kaning murag kuan ba, pero murag lahi ra pod gyud ang Canada, no? Lahi ra pod gyud ang imong ma-experience diha ba. Kay Lahi kay murag layo naman layo ko sa layo, layo gyud ang Canada man gud. Nasa pikas tumoy layo, sa layo. kalibutan. Nasa sa pikas nga kalibutan, pikas nga dimension. Lahi mga naman sa atong utok nga daan subconsciously ba nga, especially as Filipinos nga ang tanaw nato sa Amerika, well, this is North America. Tanaw nato is kanang kuan bitaw siya kanang green pasture.
which is siguro sa una, true, labi pag gamay pa lang tao, pero sa karon nga nanaghan ang mga tao, gagamay ang mga businesses. Medyo challenging gid pud siya gid. Oh, di na siya para sa una. Unsa may mga kaning kuan bitaw nimo dira Mike kaning pag rest day. Unsa nga adlaw imong rest day? Bali ang kung common kung kuan ka kung sa ato pa aliping sa gigilid ka, hindi pa ka timawa. Aliping timawa man ang medyo okay na aliping sa gigilid ka. Bali ang sakwa is every week you have a one day off, you have a day off. Tapos every other weekend na siya. So pares karon ugma akong day off Friday. If I'm talking about my timeline dire. Tapos ang Saturday, Sunday na ko ron is na work. Then the next week, ang off na ko is Friday, Saturday, and Sunday na siya. Ana ang usual na style Mm. nila dire. Oo. So bali murag na kay straight Mm. nga trabaho na usahay mo straight bug ka og rest day ana. Murag matingob-tingob. Pali. Pero sa in one week, na gyud sila yung one day off gyud. Mm. Required gyud na siya. Pag na sa imo kung gusto niyo mag-overtime po na or whatever. Mm. But then sa next week nimo lagi kay weekdays kay sensitive sila sa work-life balance. Mm. Mga nana sa Ayos mga ayos po day noon murag dili ka makakuan jud ba overwork pod kay na sila limit. burnout iwasan nila. Ginaiwasan nilang burnout ang labor rights po okay kay ang mga union diri mo kon gyud ang union po diri kanang like recently pag mag-strike gani ang like yung railway, nag-strike ang railway, strike yun sila. Mm. Sa mga unionized, na mga company nga unionized, di sila mahadlok magkita mag-demand sila og higher salary or more safe work environment na Mm. makakuan yun sila mga unionized company. Ginapaminaw po yun sila sa government. Mga Aron po Gabriela ana. pero lahi ang kuan mo gid akong ginaingnan sa uban dire kay akong mga kliyente pa mo istorya ning mga yun ako sa mo adi kay popular ang yung kay yun sa mo kay kuan left wing ba rebelde kay so pero sila dire ang purpose gid sa union is para makig-usab bitaw tanan Ah. pag na sila kita gusto ni dugay na walay increase Mm. sa salary or sa tan-aw nila nga unsafe naman kaya niya itong work oy or wala na yung mga breaks or long hours na pwede sila magkuhan Mm. mag-apo kung ari na magtrabaho ano. Najoy collective Oh, bargaining agreement in between sa oh, government or na sa private sector padulong sa ilaha. So yes, najoy yes, talks it nga does mahitabo. happen. Oh, nagay mahitabo nga talks tung last lang katong sa rail ni pugos ang government nga back to work dahil ang rail is kuan ba ng rail kanang murag kuan ba kanang ugat sa kuan ba sa ato pa kanang veins doon blood Mm. blood sa kuan ba sa country Mm. niya di gid nila ma-afford nga mag-stop gyud ang rail so naka-stop ang rail og pila ka days yata tas gi kuan gyud sila sa government nga back to work mo niya mag-storya mo Mm. ano nagi collective bargaining agreement yun Mm. Sa which is okay. sa kanibita ang kuan Mike nakatrabaho naman jud ka dira as kuan lang information lang nga mahatag nato sa mga gusto mo abroad pod. Unsa ang means of pagpadala og kwarta dira gikan sa Canada padulong sa Pilipinas? Kaya naman gyud tay kuan magsuporta ta motabang ta sa Pilipinas sa atong kapamilya ingana. Mhm. Unsaon nato pagpadala og kwarta padung sa Pinas? Well, na po yung mga remittance centers, na po yung bank. Itong bank ni mo na sila yung mga gina-offer nga mga promo pag nagpadala ka like naiuban international transfer zero fee mga nana. Mm. So okay ra pud siya through electronic mga anak and remittance centers streaming mga So yeah. dali ra pod gyud ay Pero siya. isa na ko oh, pero isa na ko napansin diri pud ang no mas kuyaw ang system sa Middle East mas high tech Mm. like
Ako, I'm talking about my experience, no? Sa kanang daghan pag paper trail diri, wait. Paper trail. Di pa rin sa to sa Middle East, mga man ka ng kuan kayo. High-tech ng Middle East yun. Actually diri Dato mo ang to. Al-Ansari na sila'y app na dito, so transfer lang nimo sa automatic na siya. Tapos kuan real Lagi, time ang iyang pag-transfer dito sa BDO sa Pilipinas. lagi, Maria. Diri na delay pa lang sa, may delay pa lang sa yan. Mm. Lahi po ang imong expectation yun. Labi pag nag-experience tag Middle East tapos adto ka diri tapos murag ma-crumble down ang imong expectation bitaw kay lahi gyud ang Middle East dato gyud ang Middle East pud yun in a lot of ways mo masulti na Pilay conversion sa basta sa Canada nga dollar to peso. 44 at anong time nata oo more or less di nagdula 44 ano Tapos ang $10 basic wage dira or salary per hour, di ba? um oo diri sa Ontario is 1650 Mm. ang pinaka lowest Per hour. per hour. Dako Yeah. kayo da gyud, no? Dako siya. Oo. Kay ang kaning per hour Ito ninyo dako dira siya. usually per day naman na diri. Oo, Kanang 16 per murag, day na siya diri. Murag ngala ba? murag ana-ana gid siya. Oo. Murag ana-ana gid siya. Mo nang murag tan-aw na to nang nata sa Pilipinas or pan kung kay mo padala ang taga Canada or US ana-ana. Mm. Tungod kay per hour man gud. Pero ang wala lang takabalo nga per hour ikaw trabaho gyud. Mm. Trabahoan gyud mo mapetiks-petiks ta sa Middle East oy promise. Mao. Dili pwede kay petiks ka wala kay sweldo. Mao. Time is gold Ano jud yun? dira. Time with time. Mm. Time is gold. Dili good ko na. Well, sa una pa man good medyo time sensitive na good ko pero pag abot diri mo mas na-enhance akong pagka time sensitive ito. Mm. Mao din na karon na realize nako usually sa gikan sa mga US or Canada kaning mga locals nila dira ganahan gyud sila magbakasyon sa laing nasod, no? Kaning kay sa laing murag siguro sa laing nasod nila ma-experience ang ilang leisure time ana murag ma-maximize nila ba ana kay pag abot siguro dira puros trabaho na lang. Oo, magtrabaho gid ka. Tama na siya. Ug ang kung kumbaga kung dalo nilang kwarta especially sa Philippines or sa Mexico or sa asa pa ba usually nga ginatod Colombia nga aside sa weather Mm. ah kuan kanang dako-dako gyud ang kwarta nilang kuan kita like for us ang $200 nimo is 10,000 pesos na dito sa Pilipinas na Mm. so murag pila lang nimo ka in one day kung let's say kung nakachamba kag $20 ang imong per hour di pa 7 hours 8 hours kay one day Mm. di ba almost 200 na to almost 10,000 na Grabe to sa in a day, no? Nako Oo, gyud ay. in a day so oo pero ang which is I know na kabalo na magkana ang usual linya naman na to na yes nagkakita ka dollar pero ang nagastos nimo is dollar as well Mm. di ka di ba kita kag kita kag $80 in one day na flatan ka $50 $50 so dahil yung bayad Mo din ang uban dira kanagid sila kuan kaning tawag ani sa ilang mga likod sa ilang balay nagid sila mga kaning workshop ba kaning na sila mga karpinterohanan ana ba kaning workshop, di ba? Or allowed dira sa allowed dira sa Canada nga kaning ikaw ra mag-ayo-ayo sa imong sakyanan, ikaw ra maglimpyo-limpyo ana. yes until such point for example change oil pwede ka mag-change oil pero provided na dapat na kay container nga gikan sa approved
uh, some like for example diri sa mga Canadian Tire ang pinaka example na kamatay, so dapat na kay-approve nga container. Mm. Pag change oil nimo mapuno nimo tong container, dalon nimo sa ilaha, Mm. sila mag-dispose ato. Di pwede na para sa Pinas nga kanang Yabora. galon nga pinikas pinikas sa kanal. Paano Di dra? pwede naman nga. Safe gyud ay Yung dra sa no. kanal. Kay kita sa Pilipinas kay paagas lang ana kana ang oil Agasan ng tubig na silig-silig. ang oil kay ibutang pa sa kaning kadina sa bike ana god. Uh, okay ra na dyan. Nagabuhat po ka na. Pero ka ng huge quantity nga ilabay rin mo sa kanal or sa yuta. Hindi sila makakuha na. Mm, international standard din Kaya sila. ang Kay nga ilang, naman po diri sa Middle East, di ba? Bawal po ka mag change oil lang. Imuha kay siguro para sa health risk ba. Dili po gusto ang gobyerno nga makuan ka. Ana. So nindot po health yun. risk o kwan, environmental. Diri man good po ang kwan, ang tubig nila is gikan sa ground ng Mm. drinking water nila. So dili ka pwede makakita ka ng mga karatula diha nga kwan ka ng mga uh, uh, water conservation areas mga anak. So kana ginakuan din nila nga kanang mga area bisan kay usually diri pag mag-winter ang maglabay magkag-asin sa sidewalk Mm. para dili bitaw magkuan ng ice. Ambot di ko kasabot sa physics sa science ana ba kasi to ang ice cream bitaw Oh, butang bitaw asin ang para di asin sa matunaw. gilid. Sa ila kay Oo, pagbutang asin dili matunaw. butang kag asin sa sidewalk para dili mo kuan ng ice mutubo ang Mm. ice. So na mga area diri nga dapat light lang ang salt na ilabay sa sidewalk kay water kung siya nga area di sila called mga tubig drinking water nila. Mm. So kung sila medyo ano sila sa environment. Tapos ang kaning walay mga septic tank din ang kada balay. So ibig sabihin ang kaning ang drain ang waste material sa mga balay asa man na padulong. Really, as far as I know na septic tank ang mga balay diri. Anay septic Oo. tank. As far as I know yan. Pero ang residential nara jud siya residential area. 'Di ba? Nga layo siya dito sa ilang ginakuha ang tubig. O na yung mga conservation area ginatawag nila mo na siya tong kwan kanang mga conservation area daghan di mga puno tapos of course ang mga para sa tubig nila. Tapos kalat pud sila ang residents nila kalat pud mura pud sa ato agad nga kwan pero hanay lang pagka-plaster ba. Nadyo planning. So oh, So ilang septic tank tapos ginasuyop-suyop po siguro sa kaning parehas diri ba na truck nga mo suyop sa mga septic tank pag oo puno na. oo oo pero kwan murag naaman siguro yung requirement sa size para dili pirmi man suyop bitaw. Di para sa Pilipinas Sa ba ang requirement mga sa septic size. tank dito kay septic tank ra siya ang palibot pero ang sa ubos gyud siya kayuta ra. Sumutuhop ra siya ang kuan sa Yuta. Tapos dito sa unahan na ay Tingnan. kaning balon. Yung tingala lang ka na ibayabas mo tubo. Oh. Bitaw. Kuan gyud siya no. Wala dyan. Makumpara gyud nato ba ang kalahian gyud nga so nagyud dira mapadulong atong mga gibayaran nga mga tax Ang sa mo mga lang po policy. ako ginaingon gani nga kanang murag kung bayad ka tax ba murag ma-okay ra gud. To sakit gud sa bulsa pero makaingon ka nga kung madugay gud ka labi pag mahimo kang citizen murag ma-okay pud kay makita pud gud nimo ang tax gani kung asa nga gadto. Although not 100% of it pero kita ra gyud pud nimo. Kaya para sa to ang medyo kan langanin mabuta o mabot mo kan ang tax sa to Kuan to gani daghan kay tag natun-an ron Mike ba as in sa tinuod lang daghan kog na karon lang nahibal-an about sa Canada or sa mga palisiya ninyo diha
nga murag ma-appreciate pud ako ba makumpara pud nako diri og dira og Pilipinas og dira. So Mm. hayos giday siya ang Canada. Ug katong kansa ganito katong murag 5 years ago man yata to na katong murag isa ka expat po dira nga murag nahimo siyang hero baka gitabangan niya tong nasunog yata to niya gisakan niya ang apartment niya giligtas niya tong bata ba to or someone tapos gihimo siyang citizen dayon naingana diha di ba. Mm. Medyo kwan yun sila ng good. How would I say this? Mara silang appreciative kay sila sa mga good deeds. Mm. So, appreciative sila sa mga good deeds. And they themselves, grabe ang sense of community nila. Katong sa akong vlog tong, di ba naka-mention ko dito nga, pag-abot na mo diri ang, siyempre, medyo ipit na, magutay balong kwarta, pero medyo ipit niya. Mm. Na diri sa, kita sa Facebook page na what we call buy nothing. Mm. Buy nothing ang tawag nila. Wala, wala kay palitunong. Kana nga page, nagkuhan may ato nga, kinsa, namoy, bago lang may abot diri na ginahanglan, kanang comforter or mga sweater, ano na. Nya, dagang kig mo message, mo message dahil nga, sige na ako diri, kuhan nga ning ani, tapos anak ko siya nga, ani ana day ko nga kinahanglan na maging ani tapos in return i-mow na ko inyong kuan inyong lawn or ipala na ko inyong sidewalk sa Mm. ice. Yan ay nang mga nag-message. Unya anak ko kanang asa man ka kay mag-bus lang ko padulong man gud gina-consider Mm. na ko ang distance ninyo. Siya ayaw kay drop na mo diha ang comforter ang Mm. mga jacket pagabot lagi. Oo, itagaan may comforter. Dili sila ka ng mga bag-o gyud pero Mm. at least comforter siya nga okay. Good. Nalabhan na nila, Mm. gilabhan na nila. Tapos na mga winter jacket, hatag sila. Tapos na yung mga kaldero. Ang pamili lang diha. Yeah, makuratan kayo, daghang kaya na siya. Pagkuha lagi mong kinahanglan. Tapos after ato, pagkuha ni mo, ihatag to nila sa mga donation. Mm. I-donate na nila kung asa. Tapos nahiingon ato, by nothing katong ngayon anniversary na mo ni Commander tong February Mm. ako'y page nga Marlin's Free Basket Mm. if I could mention the name free basket siya so murag nag-message lang ko na newcomer ko ana wala may kwan niya anniversary na mo ni Mrs. nga interview ko nito kan kay siya pangutana para lang mabawan niya nga eligible gid ka Mm. pagka eligible gitagaan ko niya lista sa inyong gusto diri nga ibutang nga basket. Nako'y gift kay Mrs. nga basket gud nga Ah, kuan gud sa inyong oo anniversary. free lang na siya. Oo, para sa anniversary nga free lang na siya gikan sa ilaha birthday on Ayos siya. no. Tapos napoy well ang food bank maka-avail lang ka na pag PR na ka. Na food bank na kanang Mm. maghatag og mga foods dry foods, lentils, breads. Para po sa Pero mga na isa homeless pod sana. nga kanang pwede po ka mo avail pag ka ng medyo tagilid gani ka. Not necessarily homeless ka, pero pag medyo tagilid ka, Ah. ang uban gani ginaabuso. Mao na problema lagi ron. Napoy katong gi-vlog na ko tong niagi kato siya market on wheels. Mm. Mga gulay kung hatag kag $5 ang proceed ato mo adto sa food bank. Mm. Tapos sa $5 yung daghan ka makuha ng mga gulay and fruits which is kung palito nimo sa tawag ana sa Grocery. Mm. supermarket sobra-sobra siya sa Oh. $5. Mga daghan kay sila mga kwan ang volunteerism po nila is very very alive ang volunteerism Mm. volunteer na sila pirmi kwan kay sila ah, positive vibe kadaghanan especially katong mga old school ang medyo dili positive manggod ang mga kwan mga batan-o. Not stereotyping pero mostly sa mga experience medyo hateful ang mga batan-on ron. Siguro na saturate sila sa kadaghang mga brown race or whoever na niadto diri ba nga sila murag ma-displace sila pero we can't blame them. Mm. Positive vibe lang.
nindot It is what it is. nindot kay Oo, mong na sila. experience dira Mike ba, and I hope na murag mas daghan pa jud kag ma-experience ug matun-an diha nga imo pa jung ma-share sa amo. Og napansin ako sa imong vlog, very informative gyud, na appreciate jud namo pud imong vlog sa kuan. Although kabalo ko nga medyo kaning makakapoy pud ng vlog bitaw sahay, pero padayon lang nindot kay ng pag-vlog gyud. Kami diri sa UAE ang mga nagatanaw sa imong vlog maka-appreciate gyud mi og kaning na inform gyud mi ba. Og kaning programa nato karon dili ni siya enough para murabag ma-explain nimo or mahatag nimo ang mga information nga gusto namo mahibal-an diha sa imuha. So hopefully sa imong mga future vlogs ma-mention pod nimo ang mga wala nato na mention diri karon. So as a wrap up, Mike, sa mga gusto mag-follow sa imuha or sa mga gusto maminaw sa imong mga vlogs, asa man ka namo makita Mm. or asa namo unsaon namo pag-search or asa ka namo nga platform makita? Well, first of all, salamat sa imo ang kay ikaw may nagkuhan sa kuan. O sige, kuan kay isa sa mga sa tagan sa kuan nag-push sa kuan o padayon nang ba. Niya ako tira chambar at wala ba kay ko dili ko strategist mo na akong in short dili ko strategist. So pasensyahan na ninyo ako mga vlog candid kayo na siya nga wala na yung mga script, wala na yung mga unsa-unsa. Naalala ko sa Facebook sa karon na kay YouTube channel pero wala kay na ko siya flourish, nourish. Facebook lang, Michael Paragas, as simple as that. Wala ko'y brand, wala pa'y ano. And yeah, kung gusto niyo ang tanong na ko gina mention sa akong vlog is as what I said, based lang yun sa akong experience, na may everyday experience. Wala akong motto nga will magkwento ba, will navigate this life together. Ano agad para sa mga realistic siya ba? Hindi ta mag-atik-atik ng aning yes, I agree. Kapoy kayo mag-vlog. May time wala naging content yun. May time na busy kayo sa work. Hindi ko na sa may content. 2 days na wala nag-post. Naana, bitaw. Pero hopefully, it will go somewhere. Wala ko nga, di man kita kayo kanang kung ba charming kayo sa camera pero di man ta pares ni Angelo nga gipugi man sa camera or ni Albers or ni Johnny nga mga pugi kay sa camera kita kay murag. But then yeah, ang gusto natin naki-promote is positive lang yun nga vibe. If I may say something na kung asa magkakaroon, that is because 5 years or 10 years ago you were thinking asa man ka Robert Kiyosaki ba, which is na-experience yun ako na nga I told you 2013 nag-apply me and nawala. Imagine 2013, 2023 na hitabo. Tingala rapod mo na hitabo. It's because nag-desire me 10 years ago. So ano na, positive lang and taas na kaya akong speech pero muling ginaingon sa mga tigulang sa kuha diri nga ginaalagaan ako. I hope that the world will have more kindness in it. Kay grabe na gid ka panron murag caught up na kita sa kwarta or whatever sa career or whatever. So ano yung ginaingon every time you show kindness sa mga tigulang man sila. I hope daghan pagpareho nimo nga because this world needs some kindness in it. Yeah, kaya hilak ng tirada. Kung fun ni siya, laughter meets ko ni siya. Pag seryoso, mag-itong kuhan ron ay. Pwede mag-take to. Nindot nga mensahe Mike. Tama bitaw, kindness ang key sa ato diri sa kalibutan gyud. And ang kindness makapalipay pud yun na siya sa ato ana di man na siya nga kuan. Grabe good. Dili siya mabayaran sa kwarta ba ana. Kindness good
sige tag kuan og kwarta, sige tag makatamak na tag mga lain tao tungod sa kwarta kay grabe mo pinagtutusan. But at the end of the day, ma-realize ko kung yung lamig yung simple lang life and Mm. Kanang wala bitaw kay hunaon-naon nga nakay gitamakan or nakay kagalit ana. oo. The smaller the circle, manang the better panang sa smaller ang circle mo. Tapos kanang dili kay ka kung napoy downside ang kuan mo. May upside ang being competitive and downside. Mm. It's another episode na po siya. May Nakoy po. nabasahan nga katong Competitive kay ka. the more you pursue happiness, the more nga mag-elude na siya sa imuha. Kanang Yeah. tungod sa imong sa ato ang ginabuhat ba nga ma-happy ta ana kay usahay masaag yun nga to ang mga actions ana gani, so di mao ang kan happy ta physically pero emotionally wala, empty ta. So akong makuan yun is kindness good is nagabalik yun po na sa to ana. Promise good. Kindness lang yun ang kuan kanang bahala na good. Ayaw lang asa nga na mo balik ni mo or whatever, pero as far as you and I know, mubalik yun na siya, pero basta magplant lang yung kag kindness, bahala diha kung mubalik or dili, basta plant lang yung kag kindness. Kaya kung ang imong mindset kindness sa pila ta sa kalibutan, pila na ba ta sa kalibutan ron, I don't know how much we are sa kalibutan, how many we are sa kalibutan, pero i-times na imong 2 matag isa, Tama. di ba? Bisan 10% lang sa whole population, make a difference. Whenever na chance nga being kind, mag-kind. Bisan na simple as good morning sa imong makasugat sa lift ana. Mao jud na inang secret sa mga Canadian kani mag-ana-ana ba? Oo. Kanay makakuan jud sila no. Grabe yun sila. Mag-open yun sila door. Like, gunita nilang door. Mag-good morning yun na sila. Mag-hi yun sila. Mag-hello yun sila sa imuha. Which is, sometimes wala ka kabalo sa impact dito. Sa imong smile. Or sa imong hi. Or how are you. Wala ka kabalo ba sa impact sa isa ka tao. And at the same time, wala po kakabalo sa impact sa imong pagka saan na si Bisaya ang masungit bitaw. Na ano din sa breaking point magisungitan pag yun nimo pok ba nabalik na gid siya. So mao ra gyud akong kuan gid na gyud siya gamay isa na lang gid imong word na lang ang break yun sa iya, di ba? Lain kay tong naon. Either i-break nimo siya or ibalik nimo siya sa ihang mood ana. Break or make. Yep. Ana ra gyud. Ana. Ana ra gyud siya. Nindot kaya to ang conversation karon Mike, and very short lang pud gyud ang ato ang time. Nagpasalamat mi Mike sa imong time pud sa amo kabalo mi lahi imong time dita. It's kuan na siguro alas 2 na sa kadlawon. Alas 3 na di ay. Alas 3 sa kadlawon. Dire is alas 11 sa buntag. Bahala na basta. So guys, mo ni siya si Michael Paragas. I-follow na tong iyang Facebook page, ang iyang Facebook. Na siya mga informative vlogs diha sa iyang pagiging OFW sa Canada. Daghan jud tag matun-an sa mga gusto mo adto sa Canada for leisure, for work. Daghan jud tag matun-an sa iya. And isa pa nga makuha nato siya is fun. Katawanan kay ni siya nga vlogger guys. Ma-enjoy gid mo guys. Kuan ni siya totoong tao. Kaning di gini siya mag-atik-atik kanang gi-vlog dira, di na siya atik-atik. Tinud-anay na iyang kuan. Di na siya mamakak, di na siya mag-pretend, not dili pretentious si Michael. Kuan gina siya kung saan nang naadira mo na gina siya. Di na mo gamit. Sig makilatan tanang mo. Di na siya magamit og filter. Way filteray. Ana. So Mike, thank you very much sa imong time nga gihatag sa amo and I hope and I pray nga ikaw gyud maging successful dira sa Canada kauban si Regel og tanang blessings makuha gyud nimo and most especially one day
makauban ninyo inyong mga anak diha together sa Canada. And hopefully pod kami pod makaanha pod dira sa Canada for leisure. Uy, nice na siya. Leisure, Leisure. Igaw na to ng leisure. Smayo ng dira. Ana. Yeah, leisure. So, once Salamat. unsay message nimo, parting message, Mike? Well, salamat kayo ang sa after pila ka weeks or a month siguro nga Pilipinlano na hitabo na yun yung akong ginapangandoy nga mahimong artista sa Kalipay TV. Hi sa mga followers sa Kalipay TV. Perming. Kalipay, uring kayo. Nagsinaw pa ng mga Scott Stefan. Props na to. Salamat kaya sa imong time. I know na medyo busy diha og well, you're a working dad and salamat sa inyong ginabuhat. It makes me smile every time nagatan-aw ko sa Kalipay TV, which is in part no maka-lift up sa kung sa may mga load na ginadala na to everyday maka-light up ba. And I hope nga namin natunan medyo a little bit na sa serious side even though ang said nga laughter and what's that laughter meets meaningful insights. Laughter and meaningful insights medyo nata sa diri nga side ga may wala kay tay laughter kay medyo boring may kaistorya natin. Salamat kayo, appreciated kayo yung kahago and yeah, that's it. More power sa business, sa family, and sa mga friends diha og sa Kalipay Band. Yeah. Yes. Okay. Salamat Mike once again sa imong pag-participate og sa pag-join nimo sa atong program diri sa Kalipay TV where laughter meets meaningful insights. And sa mga wala pa ka-follow diha guys, please follow us sa atong Facebook page Kalipay TV ug Kalipay Official. Napunta YouTube channel Kalipay TV. Okay. Dira nato gina-upload ang atong mga full videos sa ato ang podcast. And hopefully sa mga sunod nato nga podcast ma-invite na nato sila Rodrigo Duterte, sila Alice Guo, sila Kuan Kibuloy ana. Ma-invite nato sila si Pacquiao. So kato guys, please continue to follow us and support us para sa ato ang dako gyud kay nga tabang ang inyong suporta diri sa Kalipay TV nga sa diin mas mulago or mas mulapad or mo daghan or mudako atong network diri sa Kalipay TV para mas daghang insights ang atong mahatag ug daghang laughter atong mahatag diha sa atong mga suking tigpaminaw. So once again, this is your host si Angelo. Wala ato ang ubang host karon kay medyo busy sila, na sila sa work, and hopefully sa next episode nato makakauban nato na pud sila. And salamat pud sa ato ang special guest karon si Michael Paragast nga special good. Di basta-basta gikan man na siya og Canada guys. Fresh from the farm. So salamat Mike sa imong pag-participate, and once again this is Kalipay TV where laughter meets meaningful insights. Daghang salamat. Bye-bye. Salamat. Bye-bye.